Di ami karon dire sa ilahan ni Yayang, igsuon ni Madam Joy Joy. Di ada ni si Loy Loy naghugas sa plato. Ang bana ni Yayang, nga gwapo, ambungan, di ara nagluto. Kay naa may mga sirok diri nga nag-anha. Yara. Di na na katingala. Ayaw lagi nagseryoso ha akong mga istorya. O di pa isa. Gani. Ang patay gutom. Oh. Sirok, hi guys! Hi guys! Bye na, Hi guys! Sige, bye-bye na Nya, nahuman na may kaon. Dito may kinaot sa patay gutom. Ulit na rin may atoy may kurente. Silang lang agwat-wat siya kay basig kuno padalhan sa bring house. Ya, human na may kaon. Kuan paminaw sa banaan, may vlogger lagi nakaadto sa Balay Gapon. Si Don Pipe. Wala ko kabantay sa iyaha. Wala ko kabantay sa Uy, iyaha. naano ko ni vlogger nga hapon. Hatag bugas, quick chow, lululupit. Bago, lami aman toy. Nagwat-wat silang lang hatagan sa bring house. Sa baba. Balik pa gani ka Uy, bunggol, balik ka unya. Uy, bili ko unya kamay. Dala ko sa akong anak, duha ka kayahong lang ha. Ala, agay na nagpadungog Nawa na nagpadungog-dungog naman noon yahin noon. Agkakonsensya naman sa taranig lakaw. Balik, uy, balik unya badani kaya to tara to. Mag-reply sad ikaw sa chatan kay dili ag-reply. Oo nga, nakakunik na tara usay ko wala kay katong abay na nakikipaton. O banan gina sila papa kay paton. Abay ila kiki. O grabe ko manugo sa iyo sa bata. Balay katong giri ba. Ama ang mama Katong kilid sa eskwelahan. Dito ra sa simbahan dapit. balay dati manugo kita ni ano daw mo. Dito sa simbahan dapit. Sige, ato ta dito. Dito kay paton ni. Ato daw niya siya. Agay. Guys. Hoy, dili oy, hi guys ya. Hi guys. Guys. Ala oy, ali di kay mag-vlog na ka. Ala nagduol po sa siya ba ya. Hi guys. Guys, na diri ang mga sabaan. Kiss ni Mami Dani di, kiss di. Guys, kiss sa siya. Oh, Dani ra ka ha. Kay aguli na mi ha. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye. Bye na dayon. Bye na anak. Bye. Ala. Bitaw yang salamat kay yang ha. Ag-ari nami kay. Ang di mana ang ato ta dito. Akin ni sa kay vlogger mani ana. Di ako pinaskuhan. Ako na og tanaw sa video kung unsa bilang video, kusubay ilang video. Di man awada ng mga rapi tulpo, mga iba na alawi nga milyon ang sweldo. Samantalang kita nga mao pa ta ag sugod. Vlogger bitaw na si Rapi Tulpo. Vlogger mo gud na. Kita nga nag-vlog, ang atong vlog igo-igo rasad. No? Pero og naatay daghan pa Wag ka na diyan sa piso. malagi nga kung ang atong income og dako pa kayo, share dato sa kuan. Di pa man ganit pagka-share sa atong pamilya. Dito na hinuon sa uban ato ikuan. Oh, mo na nga ang atong kuan depende ra sad sa atong naanapay ag una nga utang. Ang bugas ag una ang utang nga bugas. Dili pa makalak ko may gasolina. Oh. Kada adlaw maskin tuod ag ingani ra tag vlog o karon agasto na ta kada adlaw. Hello guys. Oh. Nami Mauna nga. Oh. Ang dato karon kani. Dato nga may luto. Pero ang pinaka dato kaning duha. Wow. Ano pa magpagasolina na kaway gasolina. Hindi na kuan dito nga dato dito na ang dato nga may luto. Boyang ari na miyang. Bye-bye. Chat lang ni manang unya kay uban ta dito. Lagi ag Salamat ya. uban Di ba kay oh, magsinirok buta karon kay pistaman. Aya pa batag. Ati last na kante. Mao gani di man ta mauwaw nga magsinirok ta kay pistaman. Halo guys, matcha lang mga mayami. Bye. Igna, hi guys, igna. Hi guys. Ikaw kay guys. Uy, anara ni sa cellphone yang pag-ana yang oh. Para Kabalo man siya. Sige na di. Hi guys. Ang ilong na lang, Big. Ilong
Uy, basin magabaan na sana nimo ba aron ba nga? Ikaw, dito na kasagawa sa sulod pagi ka. Dong, kagain na ni siya gong ali dinhi. Kunya na balikan ka daw. Ali dinhi lagi kay. Ali dinhi kay. House ang yo. Nagluto para siya mag ulaw harot. Nagsaad ko dahil Sa pa ali sa dinhi. Gong, Saat ang pangayo ko na dyan sa imong giluto, Gong. Kataga. To the video guys, maniod to nami. Nanay bisita ni Yayang na si Mamang nagigdahigda na. Na si Mama Bibing, unja among sudan na ay sabaw. Muni sabaw nila. Sabaw. Oh, minudo. Minudo na cookie. Okay. Bangon lagi dito si Mamang. Bangon kay nuusan. Yan ni Yayang. Yeah, ikaw di. Hello guys. Ikaw di. Ikaw di. Hello guys. Hello Ila. guys. Hello ba? Ay na, hi. Hi, guys. Nga ikaw hi guys. Nga nuwa magka nagkaon hi guys. Plato. Anin? Agay, lami kayo. Ay na, ako tarain na yan. Sabaw. Kamay mili. Ay, gadto ka na si Sakina. Mabibing? Saan yun? Maniud to ta guys. Yayang lang. Ikaw. Payahay ka nga na yun. Sunod. Okay. Hi guys. Guys. Karon di ko magpabuso guys kay daghang kay balay adtuan. Da. Nahilula ni Sakina adto mi dito. Sang no. Hindi pa kayo siyang. Pusad ko no. Oo, to nag-inom sa cook ang chip cook. Siyang chip cook namin ako krako eh. Tagalog. Daya. Tagalog kasi ako eh. Saksak Bisaya. Kaon na yang. Wala, kay nagkuhan. Amo pa ba mao magduto na kayo. Magduto na, alas- Alas 10, nagburuto ay alas 9. Ito pa ko. Ano tadi pala dito siya magkaroon. Kaon mo bibig. Nagsaulog yapon sila sa Senior San Francisco Javier. Tapos na kaming kumain. Si Mama Bibing. So, nandiyan na kami sa lantay nila. Nagpalamig-lamig sa simoy ng hangin. Panit sa. Nagpalamig-lamig sa simoy ng hangin. Ayun nga, si GM. Tanaw na kayo si. Ano man? Uban ka na ko? Uban ka? Ha? Kana siya guys. Nang kuan ka nang nausog ba? Nabuyagan siya, nakalitra raman o hilanat niya suka taman-taman. Gabi ipabi may nag-anhi din may panay pag ganiyang buntag. Nagabaan siya, bukod sa Tagalog ang nagabaan. Nausog man siguro. Ano siya, okay na siya, kaya nagkaon naman. Ganina, git kay suka. Suka siya. Ali, dani, bi. Ali, dani. Dili ka uban ako? Ban ka dili? Ha?
Ala, dito. Na, hi guys. Nagkadi. Nausog, ginoo ko. Ako na ni siyang gipaguyupan. Support video guys na si Sakina. Hi guys, manmi kaon guys. Nagpanginhangin. Panginangin na dahil sa Init ng discount hangin. guys. Maigang. Murag GM. mahulog ka diya. Ay, labang-labang di lang. Ano lang? Hindi na balay gigan. Ay. May lakad daw, may lanik kike. Sunami. Dini din kita panigtugay bitug mo na. Ako rin ang punta ko. Hapon? Eh, what? Di na, hapon. Saan na, Toy? Okay. Video. Ay, video. Ay, parang tagay may... Gamay ito nga nga nito. Bisita ni Yayang si Uncle Nolly. CJL. Okay. Si JB. Si JR. Higop sabaw. Guba-guba ang laban guys. Ha? Tanawon sa na to na ang na again nga wala na minuntong ice cream oy. Ice cream yummy unta to. Ice cream yummy. Agaga. Good afternoon mga guys. Ay, sakay, wala na kong giuna dire kay. Sa among pagsaulog sa Senior San Francisco Javier. So, thank you kayo bisang ginagmay na mo nga ko ano, ginagmay sa kapatid na handa niya no sa celebrate. So na ito ang mga bisita niya. Unsa man na bring house? Bring house na doy? Uy, para asa na sa ako? Joke lang, Yayang. Unsa man yung gibisitahan? Wala bisita. Pag hi guys, Kay Kuripot ang naghatag sa Ragabong. Kabang lang diri. Hi guys. So manang liwas kaon guys. Maulit namin. bisita. Nani rami diri guys. Kinanguhan na nga say. Ayun ang asay kay kuan manaa ka na. Asay mo na ah. Anja. Mga ligo mig dagat guys, kasama ko si Auntie Mercy. Ay kaligo ko na sila sir. Kung si Lily nag-una na.
ti murag linaw lagi ti maligo jud ta ti. Lugay na ko ligo sa dagat ti. Kaligo ka guys. Timing pud ni ako nga nagkaligo ko nga bag-o ko na. Ano? Nindot ang palibot guys. Ti kani din kulang tag tubig ti kay magsigir tag labad ang ulo to no. Di kay kindig tubig ay. Di man ino man pero dili jud pa. Hala katulog iti labara siya. Galanto lang to makatabang jud din social media ti no. Pag upload na ako kato bang naglain ako kuan nagkuan ra ko 10 minutes. Inom tubig joy kinsa to nga followers mo. Basin kulang ka og tubig. Agi ako ging giantos. Gi-straight na ko tag 8 ka adlaw ti ba? Ay 8 ka adlaw, 8 ka baso. Isang adlaw. Sige inom tubig o nawa bitong labad sa kong ulo. Thank you so much na nag-comment sa ako hang vlog. Unsa ni citrus? Hala na amang tagiyaan eh. La daghan oh, kuha tag citrus ba? Ah, silailan. Ang buhay booking. Unsa may inyong gado? Kasama kami. Uy, tagai mi doy be. Di man makat ka ng bitas man among tulil. Ang mga bata, eskwela na sila, may sila paniod to, dire din sila. Dalong mami aning dagat nga linaw. Asa man sila ah? Basin nadag to oh. Di ba? Arapit. Sutoy-sutoy na si Barbie nasa ron. Basig na anak din niyo din hina sila ba? Dato tay ante wala dato. Tapos ito dito kay taman. Wala man motor na rin. O ka dito. Ah dito. Dana, say tanawa daw say. Nara to yung Ha? Nara dito. Nara dito. Si Gugong og si Kuan ganang Yaya. dili ka to kauban nila ni Momon nga kargador. Pungpong. Ay to. Tambok. Dili ni Wang taga-Biray. Ano ilang kauban? Kato nagdalag tubig dito mao. Nagdala og tubig bawo sila dia. Ag Uy, umot mo sa kuan ng kuan kasi sa citrus. Ano naman to? Tawagi Jojoy. Wa man kulod. Sir, wa ko number yayang. Bago man lang The next day. good morning guys. So karon padung kumuuli na pod. O pilong kadlaw ilang yayang dala na pod ni og bag. Tara. Padung namin mo uli. Nya tara si Maring wa pa nakauli guwat pa ni sayang kuan niya. Si Yayang. Oh, Jay, ali na Jay. Si Jay. May akong uban uli. Oh, ako man ang bawnon. Balag dugay ko makauli basta uban kana siya. Unya si Bibe. Si Caleb. Biyaan si Caleb. Layon na nagkanang ko sa Si Kuan. ganda daw. Christine. Muli po na siya sa pwede na siyang muli, pwede dili kay na may bata bawon. Basta na bata bawon aw okay ra na. Dali na loy. Unya ang luloy. Nako. Oh, dara si luloy.
Ikaw dala sa baga. Loy, Loy. Dool raman po dani kaswagan, oh. Dool ra kaswagan. Ay, agod. Ito sa studio. Wala nang balik sa ganyan. Kaya na sila. Dala na imong isabi ipadala ni Kuya be. Dala. Loy, dali, Loy. Dala na iyang sanila sa butang ani. Kaya mga bulingon po na tansal. Amar sa pangas. Hindi ako ano. Sige na. Ayun na butang igsilupin. Ay, ikon. Wa kay silupin dana yang. Silupin sa mga sublanda eh. Sanilas, iyang sanilas. Makakantang sa tag. Lambingin mo. Lambingin mo. Lambingin mo, ala, nanaw na dagit, no. Tungod sa tungod sa kabulakan, hala, maminyo ginasisagahan. Star mo ako. Parang nakaipon. Yung pagkikal na rin. Nay akal din ni ngapot. Oh. Hindi sila dapat mag-star na nabiit. Mo na biits, ang imo biits dako kayo. Ang asa dahil sa nas yung hugaw di kailay. Ipagkuha sa papel. Bit-bita lang na ah. Kanang basurahan yang balag. Ayaw lang sa nang anghit kayo. Sabang sa buwan. Sige ka na na. Sige, mao. Plastic obos. Ay papambit. Nya ganin na dayon. Una me. Ato ta dito sa Mapuata, ay magbidyo kita. Baklay ka. Ay baklay ka. Ha? Ang dalan gapon diri okay murag ila ng streeto na nila nagibuldos gapon. Ani na miyang day. Salamat po. Ipak na ah. Kadali mo oh. No. Dako kay kalawa si Tia ka wa kay buot ma. Manguli guys.
Kabulangan ni nya taga-Labuan man ni. Amo dito pa kami sa mo unya kay apiki naman naglabay na ba dugay mi nakasakay. Diretso na lang ko. Ang kuan ni ba domingo pa na yun. Wala ko ni may ra ko ni kuwan man. Dito. Wala nang bata oy di na nila aga. Gamuhan nag pagbantay. Nabay mga bata usahay nga ang kaligayan ang kalinga. Bakit yung motor single motor. Hindi na bata. Ako di na nagabatang na. Kinsay ka kuan na kagawa? Diki. Si Manong Diki. Ay, gamay ra. Mira niya.